Hey, what's up mga men? Welcome back to our channel. If you're new here, please like and subscribe. So, karon mga tay. So karon namin pagkahimuon nga PD program. PD program para magka-UTI ng mga bata. Uy. Ay. Inuang naman. Paimno na tubig daghan ka man. Ay, naman tubig ha. Di ko man daghan. Ay. Amo sila pakanon og among patag-anon sila ning mga. And this is called Guess That Chichirya Challenge. So, mauni sila ang mga bata nga mga way ginikanan. Okay, sige na. Sugod na ta, sugod na ta. Isa, ready na mo? Ready na. Okay, let's go. Dungan niyo kaon ha. Lagad na oy. Apel man chain go na chain kamot. Wala pa sila. Winich. Ay dong, mga dong, sander. Tag-adan niya unsa na ha? Isa ka na ha. One, Isa. 2, 3, go! Uy! Panasik. Tag-ada. Sen. Kalalagan! Unsa man sek, may kaon sek. Lemon sek. Di, sa pangalan na yung kaon. Kaonet. Unsa danet? Terapasim. Dili, ikaw sik mo sik. Unsa sek? Ay, sa'yo. Di ba na Dili po? usad. Sa'yo. Ay, please. Fish cracker! Ayaw. Ayun na. Sige, nga. Patahan na kaon. Busog ba sila rin? Baba. Dali bro. Sana. Dali bro. Isa na, Bron. Isa na. Sana. Ay sama po. Ala. Unsa na siya? 5, 4, 3, 2, 1. Ang answer kay Dog, ikaw ni Lebron. Lumpia. Mapalog, mahayan. Yeah, ako. Ayaw ka na ha. No. No. Ah. No. Ikaw. There. Ambaw! Ay! Kasagas bitch! Awag! No, Jenny, gusto ko. Sada! Sik! Oy! Wala po sa likod. Wala ka mo sa liga! Ano ba masik? Biscuit yung samingan! Ang sama biskwit. Okay. Labot si Troy. Yapi na Jinjin ha. Labot si Troy. Malalabot Jinjin. Oh, di ba? Tingnan mo na yung kaon. Unsa nang kaon naman Jen? Yata yung libro. Pwede siya mapin. Ha? Unsa na? Spaghetti. Sus, spaghetti. Spaghetti, uy. Tay. Unsa sek? Seria. Ay. Ano yung sek? Hungit pa. Sorry na, ibawaan nila. Ano babaro? Ano na, hungit pa. Hungit pa. Mataganay na lang. Kaon na lang ito. Sige na. Pagkali ka pa. Nga sek. Gamay baba. Yeah, na. Ayun sek. Isang makauna. 5, 4, 3, kani makailan sa dinosaur. Halo. Hindi ka nga. Una pa sige pangkaon lang din na ka. Hindi ka na, unta na. Mane. Unta ka mane. Green, happy.
ba na lagi kaon? Oh. Bakit ba ikaw naiisip ko? Di na nawala-wala pa. Wow!